Labay mini papa basura. Ay te. Kita na punta. Oh, nambok buyak ko no. Nambok juday ko. Dara ko wat. Mamalit sa kwan to guys ginaling pang sagol sa mga sayote. Balik yung parang daling road dito bantay pulis. Medyo po nang kita po yung bantay sa pulis, di kaya ang pulis may pirmi humantay na to. Muli nami guys. Di pulis. Ah, may pulis. Ay, nakita ata sa gilid. Buntag pa man, no? Kasi titi. Ano din mo agir man to? Pakita nag-adlaw. Ngayon nung nagmanggaon, nag-ilo-ilo na. Ang dali, aras panahon. July na ron. Next August, September months na pod. December na. Patapos na pagtuig. Dali, aras tuig. Dali, rakadjong panahon. Wala may bauig. Milo. Bright ba kining bata dahan kay medal ni? Unsi ra ba ni Milo? Pili pa piso kan sa kang anak. Anak nila. Anak ng ilaw. Nakuwag piso ha. Balik na lang. Balik lang ang piso ha. Yes. Imong puto. Di kay ganinar ko lignuot dapat ko tiyan. Naghuwat ko ani kanon pa ko. Musisi patuloy ang gisugod ganira ko nagulat. Ligutan na ko. Oh, asa abot tagi mo 150 pesos na nakay kamote, na nakay gabi, na nakay taong, na nakay seote. Guys, madyo buntang ni kong tanan na midaris bay na abot nami. Uy, si Mingko, isa juman gaatang. Kasi manggiat nga Ming. Hi guys, narapatos ko siya nagapakpak midaring kon guys, seote man yamong lutuon ron butangan og ginaling. At tanan kanon guys, waon. Birding guys. Tingnan to na. Sayote. Nga Sayote, butangan ginaling. pahaba ran be. Mo guys, mo plato guys. Ano may klase, makatabang-tabang na to, ano klase. Pagbubuti ko mga alwaros. Ngayon ako kawag bay. May paligya. Okay. Mapitugit nagpaligya sa merkadong baligya. Wag di panggutom na siguro niya. Nagiwa pa. City po ma. Wag niya ko nakatarong ug to gabi kay nagngat-ngat agahon. Tahi. Ginagmay ra na yagi. Pitik. Wawa na yung juwang kalaki. Ang damay mo. Kung mumpod ka, kung gusto mo mumpod mo. O din galingkod na lang siya dito guys, gahapon, kay galahin ko yung pamati. Ang lingkod na ko dito kay naglay nagang pamati, kalipungan ako. Gidungay ra bujid kadyo sila, di sa kato sila. Naglakaw Madugay lang ko. kadyo ning labay. Sige yan, itoyo ka dito ge. Di ka ni abot ge, wala ko ni mo magi nasibaklay. Kalipungan ako, ag sila, wa diha. Ano ning lingkod na naman ko dito sa daplin, kay lain na kang pamati. Di pa di ka pwede kuy buglaag mo. Sabi ako katarong ito, ginaglayan na gang upira, murag pitik-pitik. Nang mag-jogging mo, kamura, maun sa pinong ko dito. Busy mo lakaw-lakaw, magandagan mo dyan, maun sa palamang ko dito. Hindi pa daan ako sa bahay, magpudyo. Magkaon. Umagandi ha. Nalay na gang pamati gabi. So, kung nakatarong ito, sige.
Pitik-pitik mo ba ang tayo? Muli nga sige balikwas. Yung kayo. Basta po, makamata ko ni Gliyok ni mo. Lain na kong sa una. Pag gamay yung kuhan, nakibatiyon. Lahi na kita na yung mga kultura. Mabita na sa gingon sa mga nakatuway. Lahi na yung lawas. Sa una, karong tirado na. Dahil na, hindi ko yung madaging, hindi na laman. Di pa na ron, kaya bago pa kaya ka 4 months na. Siguro makabalik ka na basta, di pa pwedeng di ka mag-exercise be. Kaya pag kuwan hindi ka mag-exercise, kaya makuwan po ka, mataas na yung mga so, mag-exercise gyapon pero inaanay na nanay ra. Di pwedeng dili. Nanas na yung dugo, lugar. Exercise gyapon pero nanay ra ba? Hindi nang bigla-biglaon. Hindi na bigla ra ako naglakaw-lakaw. Kadyot lagi kayo ito naglakaw-lakaw siya guys. Kausara sa ditoyo ka ng dito sa kuwang siwol. Naglakaw ra gani, di ito nagdagan. Sa motor na nakaw. Kumbaga, paanadon sa iyong kulingon. Kaya bago pa. Ipersaw na na. Papapirahe o. Kumbaga, makarecover na ba ko man. Hinahinay lang. Hindi lang magdali-dali. Mayroon di makuhan. Ay, salamat. Ay, kaluto na. Kare. Itong ahos. Nana daw yung palit. Napay bulat pa. Wala na, lasa to gapon. Ano pa may nabilin? Piyara balik. Mabugbuwad. Niya, ganito natin choice nga agbulad side dish ra ni uban mo gid ni tawo ng sudan nagdawad na way pipili. Sugot ka. Okay ra ang kalami ana. Nung pasalamat ka sa Ginoo na kahit pa paano na ay na kuhanin taon. Makaon na wad daw, bisag dili man ingon na mga pagkaon na kuhan basta survive sa adlaw daw panginahanlan. Kare, kung pinianda mo. Yung pasingit sa dong, kamay lang. Magkuhan ko. Magluto na guys. Dito na. Ito mo. Jadi sa kusoma na rin, kutsara na rin. Kami yung gasa. Pangsaho guys ba, pangsaho. Ako sa likod magluto guys, kinahot doon bigas. Gas na ito ni pangsaho guys, kaya rin magluto. Ano, nasangit, di na kanaog. Asa? Yung kung nasangit, di na kanaog. Magisi na yan, hindi magisi na ito. Wana. Wana ba kay luoy? Lala, panigamot yun. Ano, sangit nandun ka kamotron. Hindi kamot min ko eh. Na. Nungyaw. Hala, Ano sa inyong balik klase, Gip? August Ugos. 28 daw. Ito tra kayo may bakasyon boy. Ito kayo. Gusto may mong buhaton ka ng bakasyon. Mag-advance review po para grade 11 senior high. Hindi ka mag-review nga pa may klase. Sa may mong review nga pa man. Simra man nagiklasyan ko din. Mangutana ka itong mga ahead nimo. Oh, mga nauna. Mangayo kag notes. Ano ni mong buhaton ron? Pasok ko sa likod guys. Okay. Kaya guys, ang dadon papa. Para makapamahon na ka. Ang sao ni? Hindi sabon. Sabunan ni? Hugas, irapat ang digas tubig. Tabi mo ng sabunan di. Nagkaanim mo ng sabon. Nung sa minsing ko eh. Gutong na po ni.
Dadon ni Papa guys. Wow. Pinagtulog daw pa pa. Kisa mo tong notebook yung mga gibit-bit gi. Ano ito? Ato ka dito mag-review? Kuan pa to sa kasabsi. Darag pinalit na mga kamuti guys yang gisagulan ng karing-aring ako ano Carlan. Lami man po ni siya dengagon ni ngani. Ato rin na mo sa buwan na mo dengagon nun dyan. Alis ako dali magluto guys eh. Bahalag ay wala na may klase po, di naman kinandang yun sa'yo yung mata. Ganahan po dali magluto guys kahoy eh. Lami ang pagkaon pag sa kahoy lutoon. Ganahan ko rin magluto dali. Wala may kilutuan diba? Lami ang kanang pagkaon pag sudaan. Basag kanon di lami kayo dali basta iluto sa kahoy. Nga lang og ting klase magdali-dali di kaya makontrol okay ra. Ganahan po ko dali kay humot kayo magluto. Bahalag init. Humot pagluto dito sa kahoy. Malingaw pa kang sulod-tugnod. So, kaya mga kahoy guys, mga kuwanda, may mga dito sa taas ba, mga daang mga ginabsa no, mga kahoy na pinutol, bakit ang tugnod, sayang. Yan na guys, naluto na guys. Kamang sudan. Sayuti with ginaling. Kare na pang kamote mo yung diyang itakang. Ano yung timo niya, alam may kinikan kaunon. Pang timo ko no, samantalang mo na mo ang pagkaon sa unang way bugas. Lahi na panahon din din. Karon mo na lamang pang isnak-isnak. Pero mo na mo ang gidagkaan sa una. Kasi kuprag kap kasulti o kumaana dani man. Sa pobre o kumaana dani. Pero dako mo sa city ko. Ano kaning dakong bukid? Mo dyan ni kanununog bukid. Unang sige makakuan man ko pero di gini na muka karon na kumukha. Pero wad jud kumudak ko na inani. Dili ko arte pero wad tinuod lang wa ko magdak inani kay dako sa city. Ayan na guys, natakang na niya guys. Hagateng kamuti ug karlan. Hipos dyan sa mga kwan guys, basura. Panglabay. Tosat bang sa kalsada, mga butangan basura guys dito. Ninginit na guys. Pero lahi siya, init na murag landong. Maglain nagpanahon guys, murag na dyan siguro yung kuwan. Le pressure. Sabi ni Papa, basura. Masyal na pos pangit. Sagbot na dangan na paggadyo gunahon. Mangguna kagi. Dili ko guna mo. Tugluan ka na ugma. Kani may mong gunahan no, daghan kadyo gunahon no. Guna mo ni Papa. Pangit, ning araman nimong panambok pangit, halaka pangit. Di ba siya mama? Ang punigang tambuka. Maring panambok. Ning liwat mangkas. Naghawid nimo pangit, grabing panambok. Na. Lamidig manambok no kay ma-blooming. Oh. Nagwapas pangit nga nanambok na blooming. Mas lamig daig manambok kaysa magniwang. Oh. Oh, 'di ba? Oh, gwapa. Magsilos ng pangit ron, mo nang gikarga ng iring. Hindi binawid ko pura guys.
butang biyan ko. Awa, happy kay mahulog. Bayan kita diyan. Nanarabay taligsik. Pagdalimoy ka na na taligsik. Makakapasensyo. Pangit. Nagwapa ka pangit nga nanambok. Oh. Nanambok siya guys. Kay ninggana gidjang ko an kaon. Murag tiyang mama. Aw giro be, ay murag si pangit, murag di mo piti panambok. Kug tutoy oh. Liwat na sa iyang mama. Liwat nimo nanambok. Ikaw. Tahod kina ko sa basahon ko na mo higda na yon. Ngano ka siyang nanambok man? Hindi mo kao. Sayang tungo sa namatay sa nirero putog lubong oh. Hilak ko giyan dito pagkamatay. Dapat to dia. Dapat to dia. Ay, puto na lang siguro. May kapalipin ng daanan be. Lipay kisyo no. Pagpalagsa na lang kayo siya maingana ba. Kada gabi mabulit pagawas mga May nagsilos diri ang nagtatag. Loy lamas mingkoy nagsilos to ah. Pasadla. Kinsa. Ay man.